Ma'am binahuman na jud niya dari og pintal. So ang isunod niya ugma kaning tubangan na. So mahuman na jud ni tanan sa tubangan, nindot na sa diri na pud ta mag picture sa kuan ba dapit sa kusina. So nindot na pud siya tan-awon na ri. Ug mahuman na pud na siya og pintal ugma. Bita sa tuhang passion fruit guys, nanay hapit mahinog diyan. Diya po dyan daghang bunga na oh. Daghang may bunga diyan, dako kayo. Kari. Ano kabuok. So namunga na dyan guys, pati ang mga sikwa diha oh. So hapit na mahuman na tuhang dili din ang bay guys, kag bay na ni Mambi. So di jud maka kuan og nga nang bay og di patungod ni Mambi. So gasagol ni dari guys nani si sikwa. So lang bunglanguyon pa diri. Sikwa oh. Kining kuhaon kaya mautan. Hindi. Ayaw lagi. Ayaw kay kusog kay hangin. No ni hangin oh. Magkuara ko diha og kanang dili hangin. Ayaw kay ako utanon ni kay nakoy panday. Ay, harvest na ka guys. Napo di mga kuan. Lagi pulungan na kay para di siya yung matumba ba. Siya diri Ma'am binhapit na siya mahuman. Kusog mag-ulan ganiha mo. Ang usa wala jud to ka duty kay delikado agihanan. Asa na bitay ihabukid to? So na siya lagi pinturahan diri sa likod, hapit na pud mahuman. Diri danti. So nice kay siya mo diskarte guys. Uslog pintor Aka GR. Nakuha din niya ang kulo sa door. So gipang retouch niya ang mga daghang damage. Daghan kay sa mga gi retouch okay wala jud siya matupong. Mas nindot jud ay kanang pintor jud kuhaon kay nindot jud ang pagka batak ko tanawa. Di ka makakita nga na yung mga lubak-lubak. Di ba dong no? Ayaw din yung uslog pintor dong no? So katong mga ganahan message na mo sa uslog pintor. O shout out diha ni Kerker alias Kerker day. Napoy naglakaw oh. Kani siya pulis patula. Mani pulis patula oh. Mano ka sa nabuak na no? Paglinog siguro na.
Sige pang repair ni ag mga kuan. Ming. So diri na sila na magsugod sa kusina, daghang kayo repair ron kay daghang kayo mga lubak-lubak ya kani mga kanto-kanto na. Mga kanto-kanto mga buak-buak. Kay tanaw nak tabingi nak. Tanaw mo ila man dito spikas galipod yang giayo kay wala may street ba. Dapat gi-street na siya pabutang sa skim coat. So nice na napurma na jud ang jam. So nahuman na dari mambi sa likod. So ang maglining lang dani sa bintana kay si GR. Kuan nadugay sila mambi kay ila man kung gi-repair. Gi-repair nila tanan ba kay na may daghang mga lubak-lubak. Yon hamis na kay sa nga tanan oh. Na gi-repair nila og ni Mardin. Gi-repair niya ang sa kusina. Human gilihaan. Human kuan magpintar na siya karon. Yan lang gi-repair. CR. So ang sa CR kay white ra jud nang ato ang ipintal para ha. Pila na kabok diya? Upat. Oh, upat. Kalimari. Ay, paapil pa natin mo? Oh, kay aron mapareho jud ba? Butangan ng portahan tayo. Kailangan pa mabila siya para muhamis. Ay, nasugdan na dari og pintal. First coating pa na sa kuan. Oh, nahuman na di daris. Kuan, na green na di ayo. Kumbati diha Mardin. Gamay na lang, human na. Alahira jud siya sa una di ay kay ang sa una guys. Dili kay siya dark. Nga na ra sa pagka-color. Karon ma-dark na siya. Para na dito sa kuan. So yun. Di pa nang tangon sa mga kurtina guys kaya pa nang paglabhan ug mahuman na jud tanan ba kay abog. So gi-open ra ni kay naa abog na gani oh kinahanglan isprehan pa ni. Nagurin day. So hapit na jud mahuman. So nahuman na jud dari sa likod. So atubangan na layihang kuwang ugma. Diya usa ka door. Lumambi na human na jud dari mambi kanin na laman sa atubangan. So manindot na pud siya og mapinturahan na ditaran sa atubangan. So ang diri na human na jud ni og pintal. So ajang kuwang dari is kadto na lang sa atubangan ja. Lining na lang diha sa bintana si GR na. Ug diri na human na. So nagbanlaw ko dari sa mga abog ba nga pang sapin sa sahig. So dari na human na jud siya mambina. So hapon naman gud ngit-ngit na di na makita. So karon pa ko naka video. Nice na siya. So, salamat kay Mambi. Daob ko dari. Arben, kusog na ni si Gabin. Ipang kuan eh. Kaya namang gipang bunglay na mo ba mong dauban. Kay mag bunga na rabad ang mga pangtanom nga kuan. Sikwa og passion fruit. Ug kuan di ay kanang okra.
Hinahinahibin kay rumahurot na. Dari sa kusina, kuan gi ajo na nila og butang og skim coat. Nja og malihaan nila human pintalan na nila sa katong kanang flat latex. So kaduhaon ko na nila na og butang og flat latex. Gi kuan jud nila kanang gipa hamis jud taman ba kay para jud kunong dili makita ning ilang gibutang bitaw nga kanang epoxy itom. So mga bana ni kuan ni mga Lunes pa jud kuno ni mahuman. Tanan. Diya ag sa pultahan nahuman na siya diha og lining kani. Hanis kay na siya. Ang kang kristal nahuman na pud siya. Nahuman na pud siya og kuan. Madugay sa kay iya magitangtang ag kuan gitangtang man ang pultahan. Manang kani ba yang gitangtang ang hindi na lang tangtangan kay pwede raman ma-sprayhan dari og jam. Kay ug walay spray guys ngani sa porma oh. Kahoy ra jud siya. So ila jud kunong singildan ni sa halimbawa man ay magpa kuan og pultahan halimbawa na ay mga gusto magpa-paint. So ang sa pultahan 1.5 nya kani kunong jam 800. Pero nakahangyo ra ko niya guys kay kuan man ila magipakyaw ang pagpintal. So nahangyo ra nako ni siya og 500. Pero di pud kuan kay iya panhang dihaan utaman ba nya pahamisen pa. So kwarto ni Crystal nagi tabunan kay wa man si Crystal diha. Nya kwarto pud ni Nicole dari. Wa pud si Nicole mingaw ka jumi dari kay tuas Nicole sa Dumagiti guys. No yang santo dari wa kay na kuan. Kay tuwa pud si Just Dumagiti kay si still nagpauban. Salamat kay Ma'am B, salamat sa tanan kay nice na. So amo ni siyang ginga na kay ganiha ga abog man dadto sa kusina ga liha man sila. So amo sa to isid to amo ningning kay hilaknas gawas man nito sa kaon. Kaning kortina guys apan isang panglabhan guys kay kuan abog. Amo sa nigi temporary og kuan ba. So kato di ning comment nga kuan gitemporary raton hag picture dari ang katong rubber tree. Pero nindot man pud ang rubber tree guys pang indoor. Pero naadyo ko pang indoor guys nga kanang kuan terrace. Hi, gahulat ni mama. Wawa naman. Dali pa, dayong isa ko pa. Hulat ni mama mani. Sleep na ta kay human naman og eat. Sleep na ta kay human naman ta og eat god. Sus, kalambing ka ni mga langga oy. So na silang duha guys. Morning. Morning na. Amping mo diha. Sa good luck ng tanan. Pasar na silang tanan. Ay, pasar na. Congrats di ay. Wow. Pasar na silang tanan. Nurse na sila. Kuning kamot. Apilite. Asa may giluto ni ate? Magkitulog na ko na pagbuas. Pwede na ako maglalari. Asa giluto ni ate nak? Tusino. Yan ako pag magkaon na siya magitlog na lang daw siya. Unsa nak? Lamingming. Lamingming mana nga. Madan mingming oh. Anawag. Ano ko si Ate? Oh, ate. Ina, amping ate. Ina, amping ate. Amping ate. Sa ate oh, nag-ilis na oh. Nagningaw ni mo nga. Nawa man siya maghilak karon hilak na kay mahaw na. Naglungag pa ko ihang kuan. Prita man ang whiskas ninday ang ate yung kuan kanang
Imbis na kama kung manarbaho na may duha. Ikaw na lang ko sa nila. Na, grabing lisura na kay magkuanog. Magpakaon ko, magilog. Ihatod siya nak. Ayaw ra, ato ra sa kontada. Basak niya lang, tricycle. Tricycle na sa Batong probinsya. Amping nak, ampog, ganang, mga jidyo ganunay. Kaya mag-amping mo diha, duha. Kaya Sige na nak, kaya magpakaon ko si Ring nak. Bye-bye nak, love you. Bye-bye. Love you. Bye, love you. Ate, sige na ate. Ingaw among mingming on, nice KitKat ang gaduyan. Morning mami. Morning mami B. Wala man si ate, humanamig eat mami. Humanamig eat. Up dari mon. Humanag eat. Oh manag ka. Oh, hindi kay mag insa man yung taihan diha nyo managikak ha.